Okay, mga higala, maing mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ada ta mga higala nining tulumanon nato sa kahanginan si on a Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, Hulyo 22 mga higala o gagadida natapos mga higala ang ordinasyon sa tulo ka mga diakono nga nangahimo ng mga pare. Abino ako nya na mga higala nga himo i-appeal karon sa ako ang i-appeal nako sa ako ang kining i-appeal karon nako mga higala sa ako ang kining gitawag og CBCP News, no? Padayon kita maghigala sa ato ang mga buhaton. Abi no, padayon kita og ato day nga timbayaon og may mudto usab ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, og ang tanan gyud nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Yan no. Ako day nga timbayaon maghigala no og may mudto ang tanan natong mga kaigsuonan Lukop da Negros Oriental, Negros Occidental ug sa Diocese of Cebu usab, no. Hala no, ari kita manghigala sa CBCP News, balitang simbahano ni ining kamuntuhon. CBCP 34 Filipinos to join Jubilee for online missionaries in Rome, July 28 to 29. Padayon karon mahigala ag matud pa panawagan usab sa atong talahunong Santo Papa nga magpadayon ang matud pa online preaching or online evangelization alang usab sa mga alang sa pagpalapnag sa dugang pangkahibalo sa mga pagtulunan kabahin ni Kristo kalambigit na sa simbahang Katoliko. Balata mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo calls for ceasefire in Gaza during phone call according ngadto kang Prime Minister Netanyahu. Nasayran mga higala nga bag-uhay pa lang adunay usa ka Katoliko nga matud pa simbahan nga nahimong biktima usab sa pagpangatake niining nasangpit nga kagubot. Balita mga higala mao kadto mga balita mga higala o padayon kita karon sa ato ang mga pagpangalagad. Ari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day, July 22 Tuesday, no? Ang ato ang Santa karon walay lain kung dili si Saint Mary Magdalene. Uy, si Santa Maria Magdalena mahigala nga ato ay karon nga Santa, no? Abi no, kini si Saint Mary Magdalene assisted Jesus and apostles out of their means, no? She was one of those who stood by the cross of Jesus with his mother. She was the first to be resurrected. He was the first to see the resurrected Christ, no? Kini siya mao si Saint Mary Magdalene. Nag-iila siya isip the apostle to the apostles. Hala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Abi no ato di ay nga timbayaon og happy advance happy fiesta ang atong mga kaigsuunan nga mga tanhayanons, no? Magsaulog sila karong Pizza 25 sa ilaha nga kapistahan, no? 26 mahigala ko na Biyernes, no? Perting ninduta na mahigala sa pagpamista na, no? Biyernes, no? Happy advance happy fiesta di ay sa ato mga igsunan nga taga Tanhay. Ayan, no? Hala, no? Padayon ta sa ato nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon ug arita mga higala sa ato ang kining ginagmayng kasaysayan. Abi na may higala, no? Kabahin ni atong istoryaha kabahin sa usa ka pangutana, no? Nasayod ba kamo, no? Nasayod ba kamo mga higala nga mga anghel, mga babaeng puti ba? Ang mga babaeng puti maoy dali rang balangit. Ayan, no? Nganuman tungod kay ang mga babaeng puti maumay himuong mga anghel dito sa langit. Ato pa ang mga babaeng putiyon, mga matay gani dali ra nang malangit kay nganuman himuon man na silang mga anghel dito sa langit. Ayan, no? So pabor day kay may gala og puti ta.
no, kay himo kaya kakita ba mong anghel nga mga ingto mga higala murag wala murag puti mong ginatanan, no. O niya, ang mga itom nangutana kami dai pader mga matay mi sa may paingon. Ingon ang tinuod lang ang mga itom ug mga matay malangit gyapon ta pero dili ta himuon nga unsa man anghel. Unsaon may data didto himuon ta didtong kwaknit sa langit. Sus mga higala pag istorya na ko ni ana murag wala maangay ang uban nga mga ito murag ni muruba. Murag may pagka-discrimination ang imong padre na mura magdunay racial discrimination nganuman kay gitan-a man kuno nako ang panit sa tao, no, the color of the skin ang tubag ni ana dili baya ang akong gitan-aw mga akong gipasabot nga itom ang itom ung kasing-kasing ayan maoy makabot sa langit pero himuong kwaknit dito, no, pero katong mga babae nga puti ug kasing-kasing maoy daling malangit ayan, no. So na, no, so na nga kitang mga katawhan, no, mababae kag lalaki maning kamo tragid kita nga mamahimong puti ang atong kasing-kasing aron pag-abot sa panahon kun mga matay magani kita pasudlo no nya kita didto sa langit tungod kay puti man kita kasing-kasing pero maitom unsa gani pasudlon gihapon, no, pero himuong kwaknit dito sa langit. Okay na may gala komedya na from dalang tinuod ha. So maning kamot kita nga mamahimong puti ang ato ang kasing-kasing sagder nang atong panit og itom ta kay itom ang pugani ko, no, pero ang importante nga puti kita og kasing-kasing. Okay, klaro na na. Nahala, no, arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Pero ang atong Saint of the Day karon si Santa Maria Magdalena. Unya ang atong balita humanapod. Ari na ta sa atong topic, mga higala, no, topic. Kining nakabasa mo mga higala sa Mateo Kapitulo 23, versikulo 9. Doon ay ginaingon nga, call no man your father on earth, for you have one Father who is in heaven. No, matod pa niya, ayaw tawga ayaw kamo pagpatawag og amahan. Ayaw kamo pagtawag og si bisan kinsa nga inyong amahan tungod kay usara ang inyong amahan dito sa langit. Ano, sumuna siya ay premise. Now, pangutana, how do Catholics interpret this? Ano? Kana bitaw, kung kay controversial ba yan, no? Kaya naigiingon diri sa Ebanghelyo sa Mateo 23, Kapitulo 9, nga dili tamutawag og bisan kinsang tao nga amahan unya dunay gitawag og amahan. Kami mga pare giingon man ming Father nya giun sa man nato kini pagsabot kita mga Katoliko. Ang tubag na the Catholics interpret this biblical passage not as a complete prohibition against using the term Father, no, kung binasayon pa nato mga higala. Ang mga Katoliko gisabot kini dili isip usa ka kompleto nga pagdili sa paggamit sa kining gitawag natong titulo nga amahan or padre for earthly or religious figures, but rather as a warning against unnecessary elevating humans, no, against unnecessary elevation of humans to the status of God or viewing them as equal to God, no. Sa ato pa kini di ay usa day kini kapag dili pag dahil nagpasabot nga wala giday tawgong Father din sa kalibutan kung dili usa ka pagdili nga dili gyud nato matod pa i-elevate ang usa ka tawo ngadto sa status sa usa ka Ginoo, no, nga saan to pa dili nato ilhon ang usa ka tawo nga matod pa Dios pod. Ayan, no, usa ka tawo nga Dios. Ayan, no, unya matod pa to the status of God or viewing them as equal to God. Ayan, no? The church sees the term Father in the Bible as referring to both biological and spiritual paternity. And they believe Jesus was primarily addressing the hypocrisy of the Pharisees who sought worldly authority and recognition rather than emphasizing a strict prohibition on the term. Ayan, no? Sa ito pa, di ang giigo gid ay ni Kristo matud pa sa atuang pagpasabot sa explanation sa Katolikong simbahan dili nga ato nang ilitaron pagsabot kung dili ang maong pagdili mao'y pagtudlo kanato nga dili nato ilhon ang usa ka tawo sama sa usa ka Dios o baka labaw pa sa Dios. Ingon ni ana, no, siguro makapangutana mo
nga makapangutana mo nga si Kristo lagi tao ra man na nganong giilaman sa Katoliko nga Dios. Of course, ngano man tungod kay si Kristo Dios man ug tao. Apil man na sa ato ang kuan. Apil man na sa ato ang kining gitawag nato og mystery of faith. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik. Kanhi no? Ato pa ang iyahang pagkabanhaw, iyang pagkamatay, pagkatao nagpaila sa iyahang pagka-Dios nga nagluwas kanato. No? The second, matod palagi no, the second persons in the Holy Trinity, person in the Holy Trinity. Okay, no? So, sa ato pa di ay, ang pagdili nga pagpatawag og Padre, dili di ay absolute prohibition. Ang pagtawag sa usa ka tawo nga kanang matod pa Father, dili usa ka absolute prohibition. Kaya nga naman, si San Juan man gani, no? Si San Pablo, sa unang sulat ni San Pablo nga sa Korinto, Kapitulo 4, versikulo 15, nagkanayon man, kaya sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan. Pinaagi sa akong pagdala sa mayong balita nganha kaninyo. Muna gitawag sa in English og spiritual father. Ayan, no? Nga sa ato, papwede ra gina siya. Basta, ang gidili ra gyud niana nga muila kita ilho nato ang usa ka tawo nga sama sa Dios. Nandun na may mga tao nga nagpaila nga Diyos yun siya. Ang atong Ginoong Jesucristo kanunay niingon ang anak sa tao. No? Pero kitang tanan mituo nga si Kristo usa-usab ka Dios. Ano man ka-level siya sa Dios Amahan. Ano man tungod kay kanang manguros kita miingon bang kita nga sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ato pa ka-level si Jesucristo sa pagka-Diyos Amahan o pagka-Diyos sa kining gitawag natong Espiritu Santo. Klaro? Tato pa, ang pagdili di ay sa usa ka kining pagdili sa atong Ginoong Jesucristo nga tawgon og Amahan, ang usa ka Amahan, dili di ay kining angay natong literalon pagsabot. No? Ato kining tanawon isip usa ka paagi nga diin gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo nga dili nato ilhon ang usa ka tawo nga sama sa usa ka Dios o baka sa mas labaw pa kaysa Dios. Sa English maghala ha. Catholics interpret this biblical passage not as a complete prohibition against using the term Father for earthly or religious figures, but rather as a warning against unnecessary elevation of humans to the status of God or viewing them as equal to God. The Church sees the term Father in the Bible as referring to both biological and spiritual paternity, and they believe Jesus was primarily addressing the hypocrisy of the Pharisees who sought worldly authority and recognition rather than emphasizing a strict prohibition on the term. Ato pa, dili ginato na literalon pagsabot nga dili ginato ang tawgon og Amahan ang usa ka biological father. Ato gina siyang Amahan, no? O baka ang atong Amahan sa pagtuo ang atong mga kaparian, ato ginang Amahan, spiritual father man na. Kanang atong Amahan ginato man biological father, pero kanang Amahan nato sa pagtuo man spiritual father, pwede na siya. Not as long, no? Nga dili nato sila ilhon nga usa ka Dios or sama sa usa ka Dios or labaw pa sa usa ka Dios. Klaro? Muna gidili, muna ato ang pagsabot, no? Muna atong pagsabot kay daa may mga parte sa Biblia nga matud pa nagtudlo kabahin niini, no? Nga miingon siya nga daghang kaayong mga kuan sa Biblia nga kinibang gitudlo nga bisan tuod kung gidili apan aduna gihapoy mga parte sa Biblia nga matud pa nagtugot niini. Ang usa na ni ana kining giingon ni San Pablo o sa giingon ni San Pablo nya nahimo siyang Amahan, no? Nahimo siyang Amahan, no? Giningon ni San Pablo sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto Kapitulo 4 versikulo 15, kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong Amahan, no? Pinaagi sa akong pagdala sa mayong balita nganha kaninyo. Sa ato pa gipaila nga kung ang mga pari di ay, no, adunay katungod nga tawgon, no, og Amahan tungod kay nagdala man kini sa matud pa maayong balita nganha sa mga tao. Okay, no? So the Paul is referring to his being a spiritual father
to Onesimus, and this is very similar to our tradition of calling priests father. The Pope then becomes the Holy Father in his rule as a spiritual father of the entire church on earth, cherishing and correcting as when necessary. No? So ingon na niya na mahigala, no? So manang kita sa atong pagkatao, dili gyud kita maingon nga dili nato sayon-sayonon, no? Nga ato lamang nga ibundak ng pangalan sa atong amahan, no? Dili na sa pwede nga kung imong amahan paing tawgon na pwede mong paing, ano dili na pwede tungod kay ang matud palagi ang pagkaamahan biological father angay gyud nga tahuron, no? Kay doon na ba giingon sa Biblia nga tahura ang inyong amahan o inahan, no? Nya pagtawag sa atong biological father o father usa man kapagi sa pagampo, pero kay gidali man lagi na sa Biblia, of course dili nato kini matud pa literalon sa pagsabot. Ana, no? Klaro? Bino arita mahigala sa laing pangutana, no? Atong pangutana mahigala, no? Father, sa may hinungdan nga kung magampo kita, no? Aduna may magdagkot man kita kandila, no? Ang tubag ni ana tungod kay matud palagi ato nga giila ang presensya sa Dios diha mismo sa panahon nga kita nagampo. O ta kanang mabasa mahigala sa Juan kapitulo 12 bersikulo 36. Busa tuuhin ninyo ang kahayag samtang anaa pa kini kaninyo aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. Sa Salmo 109 bersikulo 108, apan ang imong pulong mo'y siga nga magtultol kanamo ug kahayag sa akong agyanan. Okay. Sa ato pa kini di ay kinibang matud pa kining pagdangkot og kandila nagpasabot kini kang Kristo, no? Nagpasabot kini kang Kristo because there are three reasons ngano nga ang usa ka kining nga ang atong pagdangkot og kandila nagsimbolo kang Kristo. Ano man, tungod kay si Kristo man lagi ang atong giila nga kahayag sa kalibutan, no? Sa Juan kapitulo 12 bersikulo 36, busa tuuhin ninyo ang kahayag samtang ania pa kini kaninyo aron mahimo kamong katawhan sa kahayag, no? Ang inyong pulong mo'y siga nga magtultol kanako. Ang imong pulong mo'y suga nga magtultol kanako ug kahayag sa akong agyanan. Wala, no? So kinsa may gipasabot nato niining ang imong pulong, of course, ang pulong nga mao si Kristo. Okay, klaro? Bino, daghang salamat once again. Congratulations, no, sa ato ang mga bag-o nga kining nangahimo nga sa atong mga nahimo nga mga bag-o nga kining sa atong mga nahimo nga bag-ong mga pari. Sila si Reverend Father Diosdado Antiquisa, taga Mabinay, dayong Reverend Father Christian Dakay, taga Toledo, Cebu, o Reverend Father Jimmy Tihada, taga Amyo, Santa Catalina. Okay, daghang salamat o mayong mudto Pilipinas. Okay.